Yeah. Direct Beats. Yeah, Lost Cause. Check it. Ako dahil si Slow Burn, taga Lapu-Lapu, 20 anyos, mo battle po ko og mo suwat po ko og mga rap songs. Nya mangumusta ko sa akong mga amigo nga mga rappers nga taga Lapu-Lapu nga si Bunot, si Haru ug si Innocent Loco. Og sa uban pong mga rappers diri nga mga amigo nako. Nag-start ko og sud sa rap scene pag November 17, 2012. Ko bagohay pa ko, 1 year pa. 1 year kapin sa pagsuwat og lyrics na ako ikabuga na kay na-prove nako sa mga tao nga ni cheer nako pagkatong pagkanta nako sa SM og sa dito sa Puente. Gusto man ko mapakita nako sa uban rapper kung unsa ko kaangas nga musuwat og mga lyrics pud nga pambattle. Ug usa pud kana pong sa rap nga gusto ko maka-express sa mga tao kay lahi man gud ang rap kaysa uban nga mga kanta, pero kay ang rap gud mura kag nagpa-express sa tanang tao nga makadungog ba. Mao nang kanang duha akong gipakita. First ko ni apil og rap battle diri sa Lapu-Lapu sa Gayas Grill. Then wala ko magtuo nga ako ang ma-champion atong nga duha. Ni rap battle po ko dito sa Cebu, gi-invite ko ni Master Janlin dito sa D-Code, D D-Code. Nya wala po ko nagtuo nga makadaog ko, matagan ko og prize sa ginagmay, okay ra kayo. Kay wala man po ko nang hinahanglan og prize, ato ang ako lang nga mapakita nako nila kung unsa jud akong kaya sa rap battle. Akong na kontrato kay si Freaks, aka Freaks, Tren aka Freaks. Oh, na jam na ko si Looney pag Independence Day, bago lang 2012. Si Jens buto among kuan kanang pagka-jam kay niingon man siya nga kinsay ganahan mo saka diri sa stage kanang yung mga kursunado nya mao to kay idol man ako siya, wala lang jud ko nagduha-duha og saka sa stage ug nagkaila-ila ming duha sa rap. Siyempre nalipay pud ko og nakaila-ila nako ang mga rappers sa Cebu ug sa ilang tawag nga grupo nga BPL. Dayon na isla ako ipaila-ila si Antay K, si Chalice, si El Rey, si Bimac ug si Innocent Loco ug si Lady RR na napami kuan si Bunot. Bunot, si Bunot. Peace, man. Ang puti nga nagput. Na mao to lipay ko nga nakilala po nako sila. Nya, nami umabot nga mixtape ang title kay Love Letter para ni sa mga in love diha nga mga boys o girls diha. Na, So, tangi. Atangi. Atangi. Yeah. Ako dahil si Slow Burn. I'm proud to be a Cebuano local artist. Yeah.